karon, hapit ang Halloween. Ho, ho, kinsa may sigig paglakat-lakat ng gabi. Kaya kung maglakat-lakat hindi gabi, hadlokon ka mo, lalo na mga batang mga pasakay. Ah, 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 kanang mga batang pasakay, kanang masilakat-lakat ini kagabi. Tuon ta mo, hadlokon ta mo, magtago ko sa gilid, tapos pakuratan ko kayo. Kamong mga pasaway, nga 10 oras gabi, sige ra gyapon lakat-lakat.